Tatak RMN. Ang atong takna untop alas 6:01 sa iyong kabuntagon. Mga higala, mga tinahod nga digpaminaw, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko and yan usab sa kahanginan. Of course, no, dinihigapon sa Arimen Dipolog, DXDR 981 AM, nakasimulcast sa FM 94.1, o gusab sa online internet, ma-view ninyo kining atong tulumanon garon, arimendipolog.weebly.com. Okay, bag-o ra gyud na balhin ang oras, no, sumaong tulumanon gikan sa alas 12 sa udto ngadto sa alauna. Ato maning gibalhin, no, sa buntag yun, no, sayo alas 6 ngadto alas 7. Mangayo kog dispensa sa mga katubang mga suki nato nga tigpaminaw nga nawala. Ato manoning ni pahibalo sa ubang mga programa diri sa istasyon, siguro wala mo kadungog. O na nga naay mag-text na ako mangutana nga asa na kuno akong programa o atong gibalhin aning alas 6 sa buntag, Domingo ra gyapon. Ang oras ra mo'y nabalhin, alas 6 ngadto alas 7 gahapon pod sa plaza. Mo gyapon na gyapoy nagpangutana asa na kuno programa, no? Ang ako pong sala gyud ninyo kay sa mamputo nga wa man ako mapahibalogod. Daan gyud nga didto pata sa alas 12, no, nga nagprogram dapat ako tong ipahibalo daan saon magud pud to nga ginahuna nato nga ibalhin. Then wala pa ko ka desisyon dayon ba ako pang ginahuna o gayo dayon isa diyang ni desisyon na gyud tang ibalhin. Insigida man pud gibalhin din nato. Then the following day on Sunday ato, June, kung wa ko malimot, June 14, no? June 14 gyud nagsugod sa ang atong pagbalhin ining atong programa, no, sa iyang oras. So mao to nga nabalhin na to og mohangyo lang pud ko ninyo mga tinahod nga tigpaminaw nga isulti pod sa uban, no, o para maghibalo sila. Okay. No, pizza 28, no? Pizza 28 sa bulan sa Hunyo. Pila na lang ka. Sini? Duha na lang kadlaw. Duha na lang kadlaw. Okay, lain na pong bulan. Adto na po din ta sa Hulyo, July. Okay, no, diretso din ta siguro sa atong isgudan karon. By the way, sa miagi di ay tuod, no? Doon naman tayo na interview nga kanhi usag ka aglipayan nga mibalik sa pagkakatoliko si Brother Joey Chua. Okay, no? Nadungog ninyo gatong nakatune in, nadungog ninyo iyang conversion story o mga lantag dispensa nga medyo hinay yung kaayo ang pick up, no, sa audio. Layo to siya nagbase pero na timing lang yun siguro sa unit nga gigamit niya hinay kaayo o pick up diri sa atong kahimanan din mao tong hinay yun, no, mga og dispensa nga dili kaayo to klaro ang atong interview, no, ni Brother Joey Chua, no, nindot ka ito iyang reversion story. Nindot ka ito iyang reversion story, no. Kanya ato tong gihimo sa Tagalog kay Tagalog to atong miaging programa, nagkalisod ta kay di man ta Tagalog, Bisaya man yun ta, Bisdak Bisaya.
Pero nahimo ra gyapon, no? Mm. So, mga tinahod nga tigpaminaw, atong sugdan karon ang pagpakli sa mga panid sa atong pagtuo. Okay, no, sa kung wa ko malimot, before unsa man to, no? Unsa man tong pizza 14, no? Katong pagsugod yun. Pizza 14 atong na-discuss pag-una, no? So pagbalhin sa oras sa tulumanon, kining mahitungod sa panaghiusa. Unsaon na to pagkabot ang tinuod nga panaghiusa nato mga Kristiyano, kay dugay naman na pamulong sa atong Ginoo, no? kanang atong mabasa sa Juan 17:11 o Juan 17:21 ngadto 22. Mga pulong niya nga nagganayon, Amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. No, ato naning nasugdaning tupiko ha. Mo ni nahuna-hunaan na to nga so pag sugod-sugod na to, no? Ay nga itong bagong oras atong tulumanon, atong giuna gyud pag baliklantaw kining punto, no? Pagtulunan may tungod sa panaghiusa. Kay muraman og sa atong namatikdan, muraman og murag wala lang nato ba? Kining atong gihimo nga panagbahin-bahin. Murag wala lang, no? Kung seryoso ta aning atong kinabuhi uban sa Ginoo, nagapamalandong ko nga seryosohon pud unta nato ba? Seryosohon pud unta nato kining iyang mga pulong nga niya na hepatic dire. Mao nga ato dayong basahon kining mabasa na to sa San Juan 10:16. Mga pulong gihapon ni. Mga pulong gihapon ni sa atong Ginoo. Nga naghisgot gihapon siya sa panaghiusa. Atong basahon. Ako po ning gibasa kagahapon, no? O gabi dito sa plaza, no? Ato ning gibasa. By the way, alang ni atong mag-anhaan, musaksian ang atong Dialogos Plaza matag Sabado. Namanggoy mangutana po nako nganong wala ko nuko. Well, naara ko, pero naanamang gugug sa magkaanha ko mga alas 5 na dapit o gabi na o alas 6. Muna akong muana mo ang plaza Sabado mga sayo mo, kay sayo mo na magsugod. Muna wala pa ko ana, muna hindi ko ninyo makita. Yung gabi murag ko anak ko gabi murag alas sa itong ko ana. Orasa pa sa murag alas 6 na ba to? So mao na nga dili ko ninyo makita og sayo mo kay mauwahi man yung ko ana, no? Dili pra sa una nga makasayog yung ko, no? Napamanggod tay laing giatiman. Muna hindi ko kasayo. So mao na nahisgutan po ni kining akong basahan nga teksto. Mo po ni gibasa na ko pag-una sa akong pagpaambit kagabi, no? Diya, no, sa plaza. Ang maong tudling San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. San Juan 10:16 atong basahon dayon. Matud pa sa atong Ginoo. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay.
atong usbon with emphasis. Ako, dili ako nga ako gyud ha. Ato rin ang gibasa, mga pulong ni sa atong Ginoong Hesukristo. Ato rang gikutlo. Ako adunay ubang mga karnero. Sa man yung mga karnero. Mao ni kita, no? O kung apil manggaling taan no? Mga karnero, iyang katawhan. Aduna pa'y ubang mga karnero nga wala pa mahisakop ni ining turila. Inong nakasulti man siya ni. Kay sa pagsulti niya ani, bag-o pa man siya nagtapok-tapok. Nagpanawag og mahimong sakop ni ining iyang turil. Pundok o sa laing bersikulo gitawag ning iglesia. O sa lain pod nga hubad gitawag og simbahan o assembly. Basta kay pundok. Kapunungan. O naapay wala masakop kay siyempre pagsugod niya dili man dayon na automatic nga daghan dayon. Gitong uban nga wala pa. Wala pa gyud. Ang unang mga sakop aning maong turila mga tinun-an pa niya, mga apostol. Kung sa mga nakabig na atong mga higayon gamay pa gyud. Na manggali diya sa San Lucas 12 kung wa ko malimot. Tudling 32, no? San Lucas 12:32 kung wa ko masayop sa paghinumdom sa teksto nga ingon ng atong Ginoong Hesukristo. Ayaw kahadlok gamayng panon. Ayaw kahadlok gamayng panon. Siyempre, sa pagsugod, gamay pa man yun na. Di pa man na mo daghan dayon. O mo pa ni atong ipasiunang daan sa paghatag o katinawan kay nahinumdum da itod ko. Ako sa ning hisgutan pod gamay. Nga doon ay mga igsuon na to. Nakahinagbo kog mga igsuon na to nga mo ni ila pong sukna sa atong pagtuong Katoliko. Moingon sila nga, kanang pundok o iglesia o turil sa atong Ginoo, maklaro na to na nga dili na siya Katoliko kay ang Katoliko kung maghisgot o Kristohanon nga tinuhuan, dako man. Gani pinakadako man ang Katoliko. Daghag sakop. Nadia sa mga record. Kasaysayan, unsa na mga record nato din official. Nga kining Katoliko dako nga tinhuan, tawag ni higante, no? Gitawag ni higante nga tinhuan. Matod pa nila dili kuno na Katoliko kay nasa Lucas 12:32. Mo ba ko masayop? Malangan magkug ako patong baklion. Mo concentrate sa taon ta diri sa Juan 16 ato ning isgutan karon. Ingon mangudya sa San Lucas, ayaw kahadlok gamayng panon. So gamayng panon. Muna nga di lang ko maghisgot sa og pundok kay kagabi nakapasakit na gyud ko dito sa plaza. Nakapasakit na gyud ko sa hiluwa ko ninyo. Kay saon man gud nga particular gyud kay ko aning usa ka pundok. Dili gyud ko kuan, dili gyud ko mo tolerate gyud nga nabahin man gyud ta. That is a fact, no. Nabahin-bahin gyud ta. Pero sa ako lang pagkatao, dili man gyud ta ko ganahan manudlo aning pagtulon-ana nga usa ra gyud ka pundok kay mabayas man gyud ni. Mabayas gyud ni. Di gyud mo ganahan minaw ani. Kay daghan man gyud atong pundok. Pero wa mo ko laing mahimo alang-alang og akong i-revise kining pagtulon-an sa Ginoo para ganahan lang gyud mo maminaw, di ba? Niya di man pud ko politiko. Di gyud ko mapolitiko kay di man gyud mo mubuto na ko kay ako ra man gyud mong dadon sa kapundok. Usa ra man gyud po ni Katurilo, sa Katuril. Mo man gisigutan sa Ginoo. Nya matod palagi gamay man na veritas, di man na dako. Well, kano sa bagasultis Kristo ani? Kay magpermanente ra baguning gamay. Kanang San Lucas 12:32 tinuod nga sa pagsugod gyud sa iglesia ang gitukod ni Kristo gamay pag yung sakop. Muna na ingon si Kristo ayaw kahadlok gamayng panon. Kay ang labing daghan pa atong higayuna katong grupos mga Hudyo. Katong wa pa makapix pa Kristiyanos
o kung sa pa na mga pag-ano pa o asa pa na mga lugar diha nga wa pa gyud maabti pa pulong sa Ginoo. So mao na. So pagsugod gamay pa ayaw kahadlok gamayng panon, pero dili man guni magpermanenting gamay. Na diya sa San Marcos katubang sa sumbingay may tungod sa lisos mustasa gipanag-ing ang gingherian o katilingban o simbahan ni Kristo nga basahan ninyo na San Marcos 4. Kamo nalay basa nga ang gingherian niya ang iyang pundok o turil gipanag-ing sa usa ka lisos mustasa nga inig tanom. Mustasa ba to? Kamo nalay tan-aw og wa ko masayop. Basta usa ka tanom, usa ka liso nga gitanom og inigtubo kuno mahimong labing dako. Mahimong labing dako sa tanang tanom. Kinahanglan ni no kung seryoso ta mo tuon aning Biblia, tinuod yun nga kapunungan nga gitukod ni Kristo. Seryosohon nato ni mga pulonga nga usa sa ilhanan sa iyag yung katilingban o pundok, dili ni magpermanente nga gamay. Mahimo ning higante, mahimo ning labing dako, mahimo kong labing dako sa tanang tanom. Gipaagi niyang sambingay, pero mahulagway na dayon diya sa atong hunahuna nga kanang sa San Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon. So pagsugod-sugod na ni Kristo sa iyang kapunungan, gamay pa gyud natural. Inana man yun ng organization nga matukod. Hindi man na mudaghan na yun. Mang-recruit pa man na. Para mudaghan. Pagkadaghang grupo ron nga sa sinugdan gamay, wa man siguro grupo ron sa tinuhuan nga nagsugod og daghan na yun. Gamay pag yun na, then mudaghan. Niya, kanus abaga nalitok ni Kristo niya itong unang siglo pa. Unang siglo pa. Na dayon, imagine ni mo na mag 2,000 katuig naman. Di ba? Pag tukod yun ni Kristo sa iglesia, 33 AD. So, 33 AD, unang siglo man na. Kung ko malimot sa pag-compute, ika 1982 ba to? Katong atong pagsaulog na itong Pentecostes, birthday sa simbahan, o pundok nga gitukod ni Kristo. Di ba? Ato man itong gihimuan pug tema. Katong Pentecost, birthday sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ika 1982, no? Kung wa ko masayop gyud og muni-muni og unahuna. So mag 2,000 katuig na ang iglesia o turil o panon nga gisugdan ni Kristo nga usara ha? Akong turil. Usa ka turil. Niya, kung atong imagino na dugay naman kayo dahil nasugdan ni Kristo, mag 2,000 katuig na good. So, mahuna-huna na nato. So, higanti na yun ng punduka. Dili ni gamay paghihapon. So, makadungog gali mo magwali-wali na magwali-wali nga ali mo diri kay kining among pundok mo ni ang tinuod kay gamay rami. Lucas 12:32 ayaw kahadlok gamayng panon. Nakaroon kung di ta magsusi kung tinuod ba na nga gamay ra gihapon dili mo tubo di mahimong labing dako mo nang moapil gyud ta nila, di ba? Atong seryosohon ning Biblia. Mahimong labing dako, no, basaha ang Marcos 4, giyon sa paghulagway ni Kristo iyang katilingban, iyang gingherian diri sa yuta. Mahimo kunong labing dako. Mahimong labing dako. So, ugon niya, kining iyang katilingban o pundok, ano man yung dili man yun nato ni seryosohon ba? Unsa miyang giingon, no? Akong usbog basa lagay din with emphasis laos na yun sa unahan, no? Apan, saan man to? Nasipyat man. Nasipyat ko. Di ara. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisako pa ni ining durila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay.
Kadtong wala pa masakop sa kupon. Saon man, pinagis pagsangyaw. Mo man to instruction sa Ginoo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ni wali ang ebanghelyo, mahayong balita. Para katong makadungog, makonverter, o mo pasakop. Para mahiusa sa iyang pundok nga gitukod niya. Nining pagsultis Ginoo, wala pa, daghan pang wala masakop. Dito pa guni sa Middle East. Dito pa guni sa Jerusalem. Sakupon gud so hasta ubang mga dapit. So pag ingon niya ni gamay pa gyud sila, niya ingon siya kadtong wa pa masakop sa kupon manang gisugo niya ngadtos mga tinun-an nga paglakaw para daghang makabig og mudaghan para masakop tong ubang wala pa masakop. Mo man na. Unya kining iyang pundok naagyoy magbalantay. Unya dili ra ba daghan. Usa ka magbalantay aning iyang pundok. Na unsa man ang magbalantay? Leader. Shepherd. Ang principal nga leader gyud aning iyang iglesyang gitukod o gingharian nga iyang gitukod diri sa yuta. Si Kristo man gyud. Siya man gyud mo'y leader ani, founder. Kanang gitawag na to principal leader o principal principal shepherd. Si Kristo ang maayong magbalanday, ang gisimbolohan pog bato nga gisalikway. Gisalikway pero gisalikway nila pero nahimong labing importante, di ba? By the way, gikasubo din nato, no? Ako lang na dumduman ako, no? Nabasa na to diya sa internet nga dito sa US, matay may daugman skurte itong aprubahan ng same-sex marriage. Hindi man nato ikahibulong na kay naamos pinadayag 19 nga moagi gyud og dominar ang yawa. Ay mga panahon gyud og naapil ni atong panahon ron nga mo dominar gyud ang yawa ay mga panahon pero dili no na sa tanang higayon kay sa finishing line gyud aning istorya sa kaluwasan mo daog magyud ang kahayag, ang katarong. Pero sa karon na experience pa nato nga galabi gyud ang kadautan. Muna nga kana mga desisyon sa mga kurting tawhanon. Adi na to ikatingala nga makadaog yun ang tawhanon nga mga desisyon mo. Para sa itong RH bill. Diri sa ato ang Pilipinas di daog yun. Pero hinoon lipa ra po ng simbahan kay murag wa na ipon kay daghang amen. Parang tagaan po taon ta. Pagtuo na nato, majority ko ng Katolisismo. Nalipay ra po ng CBCP kay wa na yung ipon. Dili na kapugos ang gobyerno nga ipanudlo ganang RH bill sanang naadya diya sa eskwelahan sa Katoliko. So mao na. Ya gini na pong same-sex marriage. Kay kuan lagi human rights. Kay baluman unta sila nga bisag na human rights pero dili tanang gusto sa tao atong kuanon tagaan. Yung tag gusto o human rights o sige gusto og mangawa tao sige tagaan na to. Atong tan-awon diha unsi apil na to atong pagtuo pod di na to usbon pero di sa kuana kay lahi pa atong tema, no? Sumaw na ikasubo na to dito sa US nga ni daog brag kuan to gibutuhan to mga justice dito mga 5-4 o di ra po jud kaayo gyud ay kay kuan ang ratio 5-4. So murag mao ra pud diri dagway. So mao na no nga ikasubo na to pero challenge gyud noon po ni sa atong simbahan. Kay mo reflect maguna kay daghan mangong dili mga matinud-anon nato bisan mismo mga sakop sa simbahan daghang dili matinud-anon sa pagtuo. Kay dili tanang pagtulon-an simbahan gisunod. Ya moingon bitaw sila nga kanang Katoliko dili na tinuod kay sayon ra kuno easy ra kuno. Unsay easy nga kung istriktuhon yun pagtulon ang Katoliko pagkadaghang Katoliko wala gasunod sa pagtulon ang Katoliko kana lang pag tambong yun nga obligado magyud taan ang atong weekly Sabbath kanang Lord's Day kanang Domingo katong sa Jewish Sabado man to nya Christian Domingo naman. Kana lang pagkadaghang Katoliko nya pila ra may makasimba taon ana Domingo. Pero katong mga seryoso pod taga-adlaw pagani maayo
Ang uban, bisag usawa gali. Bisag usa ka adlaw. Masiluwa ko ha kung dahil mo tamaan. Saon man nga mo man itong pagtuo. So, kana lang, then kanang i-delay ang paghubog-hubog. Pagtulunan man sa Katoliko, pagkadaghang Katoliko may gawa na. Nya sayon. Dili uy. Dili sayon ang pagkakatoliko. Kung tanawar ko ng basahan ng katekisem o kung sa pa ng mga pagtulon ang Katoliko, asa pa ng mga libruhan mabasa na to. Di ba dili sayon oy. O pa, na yung mga Katoliko, profesional bagali, kawatan, kurakot. O niya, sayon ang pagkakatoliko, dili oy. Tingali, di lang kay stikto. Depende mong gulpunas na munuan. Depende mo nas na munuan. Dili mapunta mo, dipin saan ng kanang pamaagis na munuan. Kay tawhanon man. Kana galing na munuan sa atong simbahan, dili gyud ta ka-expect og perfect. Kay mga tao ra po na sila, mo bitaw to kung giingos miaging program nato nga. Nakalibog ra ba ning gingharian nga gitukod sa Ginoo. Kay gipadumala ra niyang tao masalaypon man, di ba? Pagkadaghan na hibaw ako mga Katoliko nga musulti na ko, ano man ni biritas mo na itong pare, diya, istikto man. Ayaw ko niyong pangutan ng Ginoo, kaysa may gatukod, ani. Sulayan naman ko putas Ginoo, kung sa kalig-o ng atong pagtuo ba, kung ang atong leader ay ngunanakot. Sa maday ato yung gituhuan niya sa atong simbahan, ang pare o si Kristo? Si Kristo, kanang pare, instrumento lang na, pero dili nag-garanti nga mga anghel gina sila. Unsay giingon ni Kristo diya sa Mateo 23, uno nga to sa 3. Gisaway galit niya itong unang mga leader sa katungdaang tinuhuang Hudiyo, gisaway niya itong mga Pariseo, mga magtutulos, balaod kay otoridad unta sila, pero may raman mo istorya, wa mas buhat. Di ba? Maura po niya itong panahon, mo katingala nga kining atong mga shepherd, naapoy mga apan, kay mga tao ralaki na, mo na ingon makalibog. Pero kung makuha gyan na ito, ito na yung Kristo nga, tuhuin ninyo ang ilang otoridad, pero ay lang ay lang awatan ng ilang gibuhat nga, wala magsunod sa ilang gipanudlo. But pasabot, ang doktrina mo atong tutukan. Ang mga pagtulunan nato sa simbahan mo atong tutukan. Kay kung tutok ta ana, di ta mo tutok anang binuhatan sa pare, kay nang pare di man abot pasabot mapare nga mo anghel na yon. Parehas man ta. Kita mga dili pare o pare, parehas ra ta nga pwede makasala. Di man ta robot nga i-program nga o maayo ra gyud ka di iga kahimong sala. No, dili. Natay freedom. So ang pare pwede mahimong sala, pwede pod mutuman sa unsay pagtulunan. Inana, ang atong kalainan lang sa mga pare nga katungdanan. Kay dili man gid magparehas sa atong katungdanan. Sao na lang nga tanan pod pare. Hindi man pod. Kay sa Biblia, di ang pod tanan giordinahan ni Kristo, di man tanan gihimong apostol. Mao na mga igsuon. Sa mao na daghang makalibog. Dahil mayon ako, veritas. Unsa man to sa father nga ana pangutan-an ninyong Ginoo ay kung pangutan-an na. So, mao na mga igsuon. Bitaw kana mga challenge na kay usahay pod siguro kita pong mga parokyano di po ta seryoso mo nang di po siguro mo seryoso atong pare, di ba? Hindi na lang tana, no? Pero ato ra pong gihangyo gyud atong mga pare, una mga pare na minaw ron nga seryosoha po ninyo kay para po madasig po ang mga sakop kay kamugod mo yung gadumala, di ba? Pero mao lagi di ta perpekto. Atong iampo pod ato mga pari nga matinud-anon para mahimong daghan mo reflect po dayon sa mga sakop, madaghan po dayong matinud-anon. Okay, balik ta. Usa ka panon, ito Juan 10:16. Usa ka turilo, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Nya, kinsa maning magbalantay? Of course si Kristo. Nya, timan-an nato nga kanang magbalantay makita gyud na, ha? Kanang leader gali nga pilion sa Ginoo makita gyud na diri syuta. Kay kung mga karnero gud walay leader o walay magbalantay, unsa may tawag ana? Luoy kaayo. Katong kung giingon sa miagi natong Sibya nga kun ang pasagdan gali sa Ginoo ang iyang katawhan diri syuta nga walay leader, kuya igman kay malibog man kinsay tuhuan og magsamok na magdebate na kisa may tuhuan ron og walay leader. Pananglit parehas tanan katungdanan. Parehas tanan katungdanan. Nga karon, inig magdebate na, magsamok na. Nga karon kinsa man gi tuhuan?
Nya kung mutuo ka atong usa, mo reklamo man putungan nung siya ra may tuhuan nga wa may kuha na to parehas ra man ta, equal ra man ta. O kung tuhuan putong pikas, anong siya ra may tuhuan na wala gyud samok gyud magkalanrakas nga naman kay wala may giilang nga mas labaw ang iyang tingog. Mao na nga kinahanglan dunay gyud leader. Si Kristo dili himuon na itong ikabaluan na. Sa ato, gani ako nang giingon sa miagi na itong Sibya nga, ngano man lagi nga, ang atong nasod na amang giusara ka presidente, nganong dili man daghan. Yung anong dili man daghan ang leader, pinakalabaw sa usa ka nasod. Okay, kung duhaon gud atong presidente, sa may mahitabo o posible ana. Na, kung dili magparihas ang ilang hunahuna, kinsa may tuhuan niya ang usara mo reklamo pud ang usa nga nganong siya raman nga parehas man mi presidente. So parang kuha na dili na mahitabo kinahanglan usara gyud leader. Mo na nga mo ni hinungdan nga pag-ingon ni Kristo diri nga usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Parehas pud sa atong Supreme Court, no? Ngano ang atong Supreme Court naay mga justices pero naman gyud usa nga mas labaw ng Chief Justice. Ingon ana gihapon. Kay inig magdebate na para tanawa di ba kanang sa mga sesyon anang Supreme Court. Di ba di magparehas pud og magbutuhay? Mga justices. Then ang Chief Justice may manguna na. Dayon na usa kay inig tingog niya ana. Hilo mang debate. Mao matupod na hitabo pod sa Council of Jerusalem o nang konsilyo sa mga Kristiyano nasa buhat 15. Di ba? So man to, baling debate nila diha. Kay na may mga Kristiyano maingon nga appeal paghihapon tong kustumbres mga Hudiyo. Sa patutuli ba to og katong kanang pagpasakop nga i-appeal ba tong mga kuan yang uban maingon nga Hudiyo ra gihapon dili appeal ang hintil. Uban maingon nga tuli gihapon. Maingon nga dili na kay naa ta sa New Covenant wa na appeal. Butong gadibati sila atong Council of Jerusalem. Unya, human sa taas ka England tugi, kinsa may ni istorya nga nahilom tanan? Si Pedro. Si Pedro may gipili yun ni Kristo nga tinugyanan. Itong paingon na siya balik sa langit. Pag tingog ni Pedro hilom tanan, din narabay uban maingon nga, adili ko na may isip nga leader na si Pedro kay pag humag tingog ni Pedro ni tingog pa man kuno Santiago. So siya Santiago kuno leader kay kuan man kay siya may katapusan misulti sa may tubag sa Katoliko ana. Si Pedro gyud mo'y leader kay siya may gitugihanan si Yahweh king harian sa langit. Pero nganong mutingog po si Santiago kay siyempre siya may obispo dito sa Jerusalem. Hinanglan musulti po siya pero wala man usba ni Santiago ang gisulti ni Pedro. Gidasunan ra man niya. Iguro siya midasyon namang giuban katong debate sa nakita nako sa YouTube nga mo na ilang kuan diskarte sa uban nga dili nga Katoliko nga baruganan sila nga dili man diha kung atong ayuhon kuno tan-aw ng Council of Jerusalem ang leader kuno diha dili si Pedro si Santiago kay siya may katapusan misulti bitaw siya pero siya bagoy gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh giharian sa langit di man Pedro man so si Pedro gid may prime minister Prince of the Apostles nitingog lang siya kay siya may obispo dito sa Jerusalem na may ganang protocol pod. Parehas gud kung Santo Papa mo ani sa mo bisita diri sa atong Pilipinas mo protocol pod mo adto pod sa kinsa atong kardinal diri. Obispo sa padiha. Nya magistoryahan na sila. Dili na ingon nga anaabot man ko labaw ha ay mog tingog ako ri sigig tingog. dili ingon ana ang simbahan. So mao man na ang pangagamhanan gud ni Kristo ingon ani. Doon na gyud makita nga leader. Bisan mo balik ta dito sa daang kasabutan. Panahon ni Moises, si Moises mo iyang himong leader. Gani na kung basahon ninyo ng Exodus 1:1, mo man akong gamiton kanang ilang atake nato nga gihimo ko natong Dios na Santo Papa. Tinuod na ako makasabuta, gihimong Dios sa iyang katungdanan nga labaw siya. Pero dili kinaiya kay dili man mamatay man ang Santo Papa magampo ra man gihapon na. Kana galing giingon nga Dios ang atong Santo Papa but na sa katungdanan niya nga labaw samag Dios kay labaw god. Iyang katungdanan. Diya si Moises giingnan sa Ginoo diya sa Exodus 1:1, Moises himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon.
Na Dios kuno si Moises. Atubangan ni Paraon, yung Diyos may gisulti anak, pero dili gyud Diyos actually si Moises kay mamatay mas Moises. Ang Diyos di man mamatay. Ingon ato lang to pagsultis Ginoo para mutahod ang mga tao niya kay liman ka titulo sa Diyos dadon ni Moises. Himuon ko ikaw ingon nga Diyos atubangan ni Paraon. Bot pasabot iyang katungdanan labaw. Oh, ako mo'y buot. Oh, maitan ako yung Diyos ko'y gabuot. Oh, gamitan eh. Mabitaw tawgon po na itong amahan o pangulo, kanang leader. Mao na. So mao to, si Moises. Naagi makita nga pangulo o visible head diri yuta. Ang pinakalabaw nga head di makita tuwas langit ang Dios. Nya, pag abot po diri sa New Covenant, siyempre, si Kristo mo gi magbalantay o nga makita katong naa pa siya diri. Pero dili man siya magdugay pod. Mubalik man siya dito sa langit. So ang mahitabo mod ana pug makita nga magbalantay ang iyang simbahan diri sa yuta. So kinahanglan mo pili gyud siya og leader. Ayha siya mosaka dito sa langit niya gihimo man ang Kristo. Di ba? Ato man ginang gihimo diri pod sa atong bisag katilingban lang nga tawhanon pananglito. Kung maaksidente, simba ko, ang atong presidente. Oh. Di ba magpulit tag kuan? Ato ring pulihan yang katungdanan? O ingon ana, doon na gyud makita nga leader para doon ay simbolos pa nagiusa kay kung walay leader lagi, wa gyud. Na sa Supreme Court po na to ingon ana gihapon. Oh. Kung gusto nilang pulihan ang Chief Justice, pulihan. Basta kay naagi labaw, naagi prince. So balik ka ng simbahan ni Kristo ingon ani unsa na to pagpanag-ing. Ingon ani ang pangagamhanan sa Ginoo. Inani. Mupili siya leader sa 12 ka apostol. Kining mga apostol puros ni mga leader, mga shepherd, pero doon naging mas labaw. Parehas gud sa pagkamagsasangyaw, gihimo niyang leader mga apostol, din si Kristo may pinakalabaw, chief. Pero mupili gyud siya biker niya. Kay og wala na siya, mo take over tong iyang biker kay dili gyud mawad-an og visible head ang iyang iglesia. So sa panahon nga diri pas Kristo siya may visible head. Pero iyan ang gipangulitawhan si Pedro nga abot pasabot niya og wala na siya, ikaw na Pedro. Asa man na mabasa katong sa Mateo 16 lagi 13 ngadto sa 20. Nga doon na siya pangutana nga ang mga huna-huna sa tao, private interpretation sa mga tao wala magparehas. Katong sa Mateo 16 ba? Katong nag-ingon si Kristo nga sumala sa mga tao, no? Iyang giingnan na iyang mga tinunan, sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao, but pasabot siya, kinsa man ako. Nya lain-lain man ang hunahuna sa mga tao. Di man magparihas. Muna pod matud pa sa usa ka scholar pod aning Biblia, iyang analysis nga usa ka Katoliko niingon siya nga muna example sa private interpretation nga gidili. Gihulagway kuno diya sa Mateo 16:13 ngadto sa 20 ang authoritative interpretation og kana bang gitawag natog private interpretation. Kay katong akong giingon ninyo ba nga usa sa hinungdan nga nagkabahin-bahintang mga Kristiyano kay private interpretation kaugalingong panghuna-huna nato o kaugalingong pagsabot bawal man sa Biblia na sa 2 Pedro 1:20 bawal ng private interpretation. Dayon sa Proverbs 3 Proverbs chapter 3 verse 5 mao gihapon. Gi-discourage gyud ta ang kaugalingong pagsabot kay kanagong kinaugalingong pagsabot mo na makapabahin-bahin nato. Nya makita nato mahulagway nato diha pud sa Mateo 16:13 ngadto sa 20. Katong akong giingon ninyo nga murag nagdulag gim kanabas Kristo diha kay gipaagi niya pangutana. Then kadtong magkatubag mo'y silbing bida. Di ba? Oo. Unya pag kuan diya sumala sa mga tao kinsa man ko unsay giingon sa mga tinunan ikaw kunonyor si Jeremias ka propeta o sa pato Elias sa pato lain-lain. So diha gihulagway ng kaugalingong pagsabot sa tao nga dili parehas ug dili husto. Dili husto ang ilang tubag. Unya sa pag-ingon na ginya, kamo bi ako mga tinunan, sumala kanang kamo na gid be unsa may inyong ikasulti kinsa man ko. Kinsa man ang anak sa taong gisgutan sa tagna. Kinsa may abtik ni tubag. Ang abtik ni tubag si Pedro. Unya husto ra ba gyud? Sabi ingon ni Kristo, bulahan ka Simon.
Unya, atong masabtan nga ang tubag ni Kristo ni Pedro nga husto dili tungod sa iyang private interpretation. Kinawagalingong pagsabot unsay giingon si Ginoo, bulan ka Simon kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo pinaagig tao, kundili pinaagi sa akong amahan. But pasabot gihimo ra siyang instrumento. Ang gadikta niya ang amahan niya sa 12 ka apostol nganong siya may gidiktahan sa hustong tubag. But pasabot mong gud ana sa ingon ang teologo nga kana bang pare miingon nga klaro kay na diha nga si Pedro mo'y gipili sa Ginoo nga mahimong authority. Muna gitawag nako nga kining Biblia di gid ta magkausa ani kung private interpretation. Magkausa lang ta kung sundon nato ning authoritative interpretation. But pasabot sa 12 ka apostol diri gihimong labaw diri si Pedro. Siya mo'y gi-authorize nga mangulo. Labi na kung basahon ng Mateo 16:18 man to katong ingon ng Ginoo nga Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko akong iglesia. Dayon sa 19, pag-ingon pa din niya sa 18, tukuron ko akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog na ini. Sa to pa, ligon ang iglesyang gitukod niya. Then, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot. Sa 12 ka apostol nga nung siya may gisultian na. So, sa to pa, sa 12 ka apostol, siya may silbing prime minister. Kung baga sa Supreme Court pa na, siya may chief justice. Sa 12 ka apostol. Ingon na, mayroon ka nga, veritas, walay visible head lagi gipili is Kristo. Na hinumdum kong debate sa Cebu ni Brother Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo o ni Brother Ramon Gitamondok, ang atong presidente sa Catholic Faith Defenders. Hinumdum ko nga baling nigar ni Ramil Parba nga sa 12 ka apostol wala kuno labaw nila, walay prince kay tupong ra kuno ilang katungdanan. Nya namalandong ba ko kuna apa ko anang debatiha, hunghungan man ginako to si Brother Ramon Gitamondok siyang tanawar guna sila. Supak-supak anang siya sa 12 ka apostol labaw si Pedro niya tanawar gun ng ilang mga ministro, di ba? Dili man na tupong na may executive minister na ampoy labaw. Wa ba na may inconsistent na Iglesia ni Cristo na nga katong debate nila pamatud-an sa Catholic Faith Defender nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw, siya may chief justice. Gisupak ni Ramil kay tupong kunutanan katungdanan sa mga apostol. Kung atong ayuhon magyug balanse, nganong gisupak man na nilang pagtulunanan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw. Gitugyanan sa mga yawis ng hiran sa langit. Anong gisupak man na nilang pagtulunanan nga sila, mga ministro sa Iglesia ni Cristo, dili man tanan puros tupong og katungdanan. Na may pinakalabaw kanang executive minister. Di ba? Executive minister, di ba? Mas labaw na executive minister kaysa ubang ministro. Di ba inconsistent? It does not follow. Warag dili gyud ka kasaligan katuhuan ning pundoka nga naman. Supak-supak sa usa ka pagtulunan nga sa ila naapo na mura ba og murag mapanag-ing nato ko pasilo alang yun ko. Mapanag-ing nato ng ilang baruganan sa usa ba ka amahan nga mo pamulong ngadto sa iyang anak-anak. Ayaw paghubog-hubog ha, ayaw pagpalahubog. Nya siyang gasulti ana palahubog. Uy na ba? Nga naman kay ilang gisupak sa Iglesia ni Cristo ang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw silbing prime minister o executive minister o pope may atong tawag ana parang mubo ba. Mas o chief justice. Si Pedro may chief justice sa 12 ka apostol. Supak na nila pero sila naapol sila chief justice o kanang executive minister, di ba? Di ba murag sama na mo na nga kamo na mo balanse ana mga tinahod nga tigpaminaw kung ang ngayan ba nato sila pasakupan. Nga wa man na inconsistent man ilang baruganan, supak nila ang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol dunay labaw. Nya sila na ay labaw po executive minister. Kay kung tupong ratanan nganong inig kamatay ang pulihan man.
Pulihan man nila, nagkamatay silang executive minister, pulihan dayon no, sa anak. Kaya naaman po na sa Biblia nga, inig mabakante ang katungdanan, pulihan dyan na nasa buhat 1:20. Oh, buhat 1:20. Ang katungdanan ko no, kung naadya sa King James Version, kung basahon na to na, giingon diha, and his bishop let another take. But po sabot kung ato yun ang basahon na, kanang chaptera, ang gitumbok diha si katungdanan ni katungdanan ni Judas nga nabakante kay gahikog mo to si Judas. Niya, but po sabot, pulihan ko no si Judas. O nag-eleksyon man gayon sila nya dili man to black voting ilang eleksyon. Pinaagi man to ripa nya ang napilian isipuli ni sa katungdanan ni Judas mao si Matias. Basahan ninyo na. So mao na mga igsuon. So ang katungdanan mabakante pulihan. O, mao na nga kanang katungdanan ni Pedro pod pagkabakante kinahanglan doon na ginay puli. Oh. Moingon ra ba na sila na lain po nilang inconsistency ni mayon sila nga naamon po tinuhuan ko nung moingon nga di sila mosupak nga si Peter mo'y Prince of the Apostles o mas labaw kanang tinuhuan ni Herbert Armstrong kanang naay Plain Truth Magazine gani. Oh, hapit po ko nadala na sa una kanang kang Herbert Armstrong nga Worldwide Church of God nga Sabado ang Sabat. Agi man ko na hapit ko madala ana. Si Herbert Armstrong mutuoan ang primacy of St. Peter nga sa 12 ka apostol labaw si Pedro. Pero di lang sila mo recognize nga ang mga puli kini nga itong mga Santo Papa. Murabag mahulog ba nga walay puli? Way nagkapuli. Pero katong ilang membro akong gipangutanan na pugos pag-ingon nga si Santiago kuno may napuli. Nga wala ba po yung records Biblia nga si Santiago may napuli. Hinoon dili magpud mabasa diha tanan sa Biblia kay kana galing pagtulunan sa Katoliko nga si Linus may nagkapuli sa katungdanan ni Pedro wa po na sa Biblia nga siya may nakasunod pero mabasa iyang ngalan no nga ang ngalan ni Linus mabasa diha sa ikaduhang Timoteo 4:21. Ikaduhang Timoteo 4:21 basahan ninyo nga si Linus may ang iyang ngalan mabasa diha pero dili mabasa sa Biblia nga siya may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Pero doon na ginay puli. Wa lang masulat sa Biblia. Ya kung miingon ka nga di na tinuod veritas nga si Linus may nakapulis katungdanan ni Pedro. Sa dihang wala na si Pedro na martir man to dito sa Roma, di ara ba pud mabasa sa Biblia nga na martir siya sa Roma, muna di pa sila mutuo. Oh. Mao na nga basta dili kuno mabasa sa Biblia, dili kuno tuhuan kay di tinuod, dili tanang dili mabasa, dili tinuod. Kay kana lang kuan po do. Sila mismo panitan kana Iglesia ni Cristo. Mag-ilis-ilis mo po ng ilang mga executive minister kay inig kamatay pulihan man day nila. Nya wala man sa Biblia. Na di po ta mutuo na. Manlingit mayon sila nga dili mi mutuo nga ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro si Linus. Bisag mabasa na iyang ngalan sa Biblia ikaduhang Timoteo 4:21 dili mi mutuo ana veritas kay dili man mabasa sa Biblia nga si Linus may nakapulis katungdanan ni Pedro. Na kung kana mo ilang argumento ako pud moingon pud ko nga dili mi mutuo nga si Felix Manalo mo'y unang executive minister o sugo. Dili pa mi mutuo nga si Iranyo Manalo mo'y nipuli niya pagkamatay ni Felix. Di po mi mutuo nga pagkamatay pod ni Iranyo si kuan na pod si Eduardo Manalo. Di mi mutuo. Ano di man ka mutuo veritas nga klaro man kay na. Oh, naamang na dito. At bisag tanawon mo dito sa Luzon, di banaan na sila. Oh. Madi lagi ko mutuo kay wala sa Biblia. Na mo na example ba nga na but pasabot nga gumikan ba na kay di mabasa dili tinuod. Na ako moingon ko tinuod nga ang unang labaw sugo executive minister sa Iglesia ni Cristo si Felix, then pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo, then pagkamatay po ni Iranyo gipulihan ni Eduardo, tinuod na pero wala na sa Biblia. So kana pong pagtulunan namo sa Katoliko nga pagkamatay ni Pedro kisa nakapulis iyang katungdanan kay ang katungdanan mabakante doon na maging mupuli. Buhat 1:20 ang among gitudlo nga mao si Linus. Mabasa ng iyang ngalan yun sa Biblia nasa ikaduhang Timoteo 4:21. Di lang mabasa nga siya may nakapuli. Inani mong guna mga igsuon. Nganong kay doon naman ko uban mo ingon nga ngano man pong si Linus nga pagkamatay ni Pedro naa pa may apostolain.
Nganong dili man apostol? Nganong si Linus may nakapuli? Ay magbuot ba day ka? Yan ingon magod ang Ginoo nga kinahanglan apostol gyud may makapulis katungdanan ni kuan ni Pedro. Wala man pud nag-ingon ng Ginoo ana. Ingon ani man gud mga igsoon. Doon naman ko itagna sa Biblia. Doon na itagna sa Biblia nga ang gingharian ni Kristo masabta na to nga ibalhin ang sentro. Imbes Jerusalem ang sentro sa iglesia, mabalhin sa laing dapit. Nasa Mateo 21:43 banawa kung wa ko masayop nga nag-ingon si Kristo nga ang akong gingharian pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod. Usa ka tawhan nga magmabungahon pag-ayo. O nga nung nakasulti ang Ginoo ana kay dito gud sa Jerusalem, pagsugod niya sa iglesia, daghang kaing mga kadugo niya nga dili motuo niya. Mas may pag magwali sa ubang lugar kay sa iyang kaugalingong dapit kay daghang supakiro. Munang medyo na hinawaeng siya dito sa Jerusalem, munang nakapamulong siya sa Mateo 21:43 nga ang gingharian kwaon diha ninyo oy gatugyan sa kadapit nga magmabungahon kayo ang akong iglesia. Na unsa man ang dapita, unsa man ang lugara. Nasa buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga dapit, dili halayong silangan na igora. Layo buhat 2:39. Layo kuno na sa Jerusalem. Nya unsa man yun ang lugara? Nasa 22:21 sa buhat, mga lugar kuno na sa mga hintil sa tupad dili Hudyo. Unya unsa man yun ang lugara? Nasa buhat 23:11. Roma, gatong giingna ni Kristo si Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Suto pa ang giunahuna di ay ni Kristo nga balhinan sa sentro sa iyang iglesia, Roma. Ya, ang pangutana Roma ba gyud? Roma, basahan ng Roma 1:6 ngadto sa 8. Di ba naabot gyud sa Roma ang ila kunong pagtuod sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan. Basahan niyo na Roma 1:6-8. Mao na nga natuman ng tagna dias Mateo 21:43 nga ibalhin ang sentro sa iglesia gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma. Mao nang Roma na ang sentro. Bot pasabot. Mapamatud-an man nato na sa history wa lang noon sa Biblia nga si Pedro naabot ra bagi sa Roma. Bot pasabot ang iyang lingkuranan nga tuan na sa Roma wala na sa Jerusalem. Bot pasabot kung kinsay makapuli niya dito sa Roma as bishop, as leader, automatic siya gyud may mahimong puli. So, nagkataon nga si Linus, mao na nga si Linus yun may nakapuli sa iyang atungdanan dito sa Roma. Pero nindot kayo kung mag-research mo ayo ana sa history gyud church history. Kay si Linus magyud nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Kay kung mabakante ang katungdanan, pulihan man yun na. So basahin ninyo ang ngalan ni Linus na sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 21. Usbon ako ha. Ang ngalan ni Linus nga napuli ni Pedro mabasa sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 4:21. Pero dili mabasa nga siya mo'y nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Pero tinuod ni kay naaman ni si history. Kay kung mayon sila di may mutuo ana beritas kay wala sa Biblia. Dili po ta mutuo nga ang nakapuli sa katungdanan ni Felix Manalo si Iranyo Manalo kay wa man po na sa Biblia. Di po may mutuo nga nakapuli sa katungdanan pagka-executive minister ni Iranyo mao si Eduardo. Di may mutuo kay wala sa Biblia. Na, pagkasakit ana. Kanang inconsistencyhan nila, mga igsuon. Na ayuhon nila makmak ra ba ning Katoliko sila mga programa? Na di ra ba po nila ayuhog basa ng mga references Katoliko pang putlon-putlon nya sila may mapasabot. Luoy taong kay naminaw og dili magtuon. Unang nidaghan po na sila. Ya, gunahon-naon ra ba gibahin-bahin nila ng katawhan ni Kristo. Dayon mga igsuon, dili lang gali kay sa mga santo papa na to gikan ni Pedro, dili lang kay ang ngalan ni Linus may mabasa na pagi usa ka santo papa nga mabasa iyang ngalan. Pagka ani man ano sa akong record diri si Linus ang iyang pagdumala mga 67 ngadto sa 76 AD. 67 or namang gali po na 64 kay naamo pa yung mga historian gudi magparehas o kasa magsugod pero di na importante no. Basta diri sa record nga akong gitanaw si Peter giingon diri Saint Peter of Bethsaida in Galilee, Prince of the Apostles, was the first pope. He resided in Antioch
and then for 20 years in Rome, where he suffered martyrdom in 64 or 67 of the modern era. He was followed by Saint Linus. Oh, nya aman to kung atong tuhuan ning 67 dili ning 64 kay sa record gud sa history ang pagkamartir ni Pedro dito sa Roma 64 or 67. Then there is a record na ko sa kuan man by the way ang source ani National Catholic Almanac from Anuarto Pontificio, no? Pagkamartir ni Pedro dito sa Roma niadtong 67 AD, kinsa may dili 67. 76 AD. 76 AD. Kinsa may nawala ko. Nawala ko. 67 AD adto sa 76. Nasipyat ko. At akong ginahon na day naklitos man to pagka 76. So diri sa data pag kamartir ni Pedro sa 67, si Linus din may napuli. O giingon diri Saint Linus gani iyang birthplace gibutang pa diri Tusya. 67 to 76 then pagka matay pud ni Linus ni adtong 76 gipulihan pud siya ni Anacletus. Kining Anacletus una gini Rome gani iyang birthplace. Rome birthplace no. Si Anacletus from 76 AD to 88 AD. Dili ni mabasa iyang wa ko kabasaan ni sa Biblia iyang ngalan, pero ang ikaupat nga leader o visible head si Clemente mabasa iyang ngalan sa Biblia. Nya, kuan ra ba gyud ang iyang birthplace Rome. Basahan ninyo sa Pilipos 4:3 ang ngalan ni Clemente. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 3. San Saint Clement na iyang birthplace Rome. Then ang iyang pagdumala isip visible head sa iglesyang gitukod ni Kristo 88 AD man to namatay si Anacletus. 88 AD po din siya ni assume. 88 AD ngadto 97 AD. Na dili ko ka-memorize pag yun ani ayuhon ni wa na tay igong panahon mga igsoon. So padayon ta sunod Domingo pohon kay wa na tay igong panahon, no? So by the way, no, di man gyud nato makarga gyud sa usa ka oras ang issue aning panaghiusa. Pero hinahinayon lang nato ni. At ang ining sunod Domingo pohon kung mutugot pa ang kahitasan nga mapadayon gihapon ning maong dulumanon. So wa naman ko igong panahon sama sa ako nang gipamulong sa miagi nga ayan ninyo tuhui ang atong gipanulti dinhi nga makadaot. Tuhui lang ang kamatuoran sa atong pagtuo nga gipaagi sa Dios nining atong tulumanon. So ang akong tawhanon ay ninyo giapil ang kamatuoran lang. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawak no Dani Ludog Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo, Nationwide.